Kanina la. Usay may gala ba? Mag-carried over ko sa akong passion kay sa pagdoktor man ko ba. Wala ko nag target nga madato ko nga musikat ko. Ang ako lang yung tuyog yung pagdoktor na ako nga makatambal ko ba ka na bang exciting kay na sa ako ba nga mag-igo gyud akong diagnosis nimo imong sakit. Matarget gayon ako na sa pertin akong lipaya na ako'y pasyente nga libog ang quotation ang akong autocation nato libog yung kaigog yun ba ko asa man gikan sus Allah walay laboratory kamot lang gigunitan ako yung tiyan asa man sakit yung kaya ang iyang gina-complain sakit daw yung pusoon layo kayo pusoon sakit sa pusoon sakit sa kuto-kuto sakit sa likod yung ginawa dahil sa glawom sakit daw gunit ko sa tiyan dugayan ako ginunit sa tiyan may gala pag-ingon nga naman ko'y ultrasound dili dok ko wa ginay pulos ng ultrasound ni bagiot tanaw na akong resulta negative negative so pag humana di apoy CT scan gipahimo sa doktor doko gitanaw na akong CT scan negative di libugation yun ako utok asa man ni nagayan sakpan yun ako siya may gano'n. Dili yun siya makita sa ultrasound, CT scan, alangan. Nga sa physical examination lang nimo magunitan. Pagunit ako siyang kuto-kuto na may pulso dili nga dili. Wala sa lugar. Gunit-gunit ko, asa man siya. Sus! Naaday siya ikuan. Dissecting aneurysm sa abdominal aorta. Ay! Pastilan. Di na makita sa ordinaryong laboratory. So kung abini mo makita tanan sakit sa laboratory, wala kusik-kusikra ka. Ang doktor mo pinpoint kung unsay laboratory himuon para makita imong sakit. Dili kay ingon nga magbut-buot ka pa laboratory, patanaw ko na sakit ani. Magpa blood chemistry ko kay basig makaron makita kung naba ko'y sakit o wala. Kusik-kusikra ka kwarta nimo. Mayon tagba anak ka ni Bill Gates, kung ba ang imong apelyido Rothschild o kani ba apuhan ka ni Zuckerberg o ni Ma ang tagiya sa Alibaba.com kay kusik-kusik ka na sa imong kwarta wala the doctor should be the one to direct what laboratory to do based na sa imong mga gibati patay kang bata ka usik-usik ra jud ka kwarta 0947 184 na mong tendency rong may galang matog laboratory nya pa-examine ko no kaya ron makita ko na sakit to wala kusik-kusik po ba hello good morning cellphone hello cellphone morning siya to day ipatanaw na sa doktor kay na posibilidad nga naa na siya bronchopneumonia ipaminangon mo yun sa iyang baga dili mo na pwede nga mo inom ng tambal ritso kanang inyong kinaiya ganing tagaan carbocystin kanang usa gani para sa ubo mali na siya ba dako kay na siyang mali kay ang problema sa bata di ay lahi daghan biya kang sources sa ubo dili lang ang baga patanaw na doktor day ang doktor kay magstorya ko about sa dadong yun na siya okay sa tinuod may gala ang ubo, daghang kay sources. Nag-istorya na Jol? Nag-istorya na ko ubo, Jol? Ruel? Wala pa? Hello, good morning, cellphone. Cellphone. Hello. Sama palungan ang radyo nimo sa likod kay dili na ko madugog. Kana. Kisa may madto ka sa imong doktor day. Madto ka sa imong doktor. Maadto ka sa imong doktor kay siya mo adjust ingon ni mga di biya ko. Di nimo madungog. Kana dungog na. Dungog na di pa. Wala
Ay wala, nagdisod ta. Tawag usap, tawag usap, tawag usap. Hello, good morning, Lanlay. Morning, kusog-kusog gagamay imong tingog, miss. Tapos, nakihubak lang. Nakihubak? Ah, hindi pwede. Oh, tapos, hmm, may sipon ho kayo? Hindi yung sa lungs ang problema nyo. Baka may postcoital drip kayo. May problema sa sinusitis, ganyan. Yun ang cause ng ubo nyo. Hindi yung sa lungs nyo. Kaya useless yung Multilucas. One of the kuan yun ang mabuti is Drixin nasal spray. Kung tumutulo yung sipon nyo pababa. Pero kailan kayo nag-ubo? Sa gabi, sa madaling araw? Hotel yun. May postcoital drip kayo. Kailangan nyo ng Drixin nasal spray. Hindi yan. Montelukast is for asthma man. It's not for an ordinary cough. Oh, bakit yan ginagawang routine? Okay? Oh, yun. Sigurado ako dyan, may postcoital drip kayo eh. Okay? Tama ako, may parang Makati sa ilalim ng kanyo. Alingagngag. Tinignan yung ilong nyo. Paano niya ma-diagnose yung problema nyo kung hindi tinignan ang ilong? See? Yun ang sinabi ko. Okay. Sige, okay. Yeah. Mo lagi na kung ginasulti man gala. Kung dili ka himo ayuhon og physical examination, sa man paghimog diagnosis? In town, Santa Cruz de Igos. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Buntag. Naon sa dito? Unsay akong ingon, sakit to mo. Napulo kadlaw na. Palungang radyo sa likod kay naga-backfire dre. Palunga lang. Hinaya. Nya, unsa may color sa imong kuan katong mga katol nga kuan, nga hapdos dito sa imong likod. Nawala na? Dili. Kung hapdos pa siya nga sakit sa ilalom sa imong unod, kinahanglan jud ka og katong vitamin B complex. Okay. Over the counter naman ng vitamin B complex. Ina lang mainom kag 3 times a day. Generic lang, generics. 3 times a day, mga 3 ka bulan ha. Okay, sige, mamutag. Basta na ako daghan kay ko ma-example may gala ba. Pasyente nga gikan ka sikat kay nga doktor. Naay mga butoy-butoy sa iyang likod. Kay mo man puto ipakita niya sa iyang doktor. Ang katong butoy-butoy sa likod kay sakit daw nga hapdos. Di kabalo ka siya gihatag sa iya. Dermobate ointment. Patay. Kamamarikas ko ba? Naapil no si Lucifer. Kaya iya pa tong gituyok, gitanaw sa kilid, makita gyud ng galinya tong kon ba? Herpes zoster. Dermobate kibutang. Usay lagi may gala mga kani kay pila naman siguro katuig mag-surgeon pero Hello, cellphone. Hello, cellphone. Yes, good morning. Unsay ato doy? Dili lagi sa kadungog. Dili lagi sa kadungog, Roel. Hello, di madungog nimo? Okay na. Wala man may gilabtan diri basig sa imo diha. Kadungog ka. Itusok daw ko sa Sabang radyo.
Imong radyo siguro sa kana dungog ka? Makadungog na ka? Kana. Di yun yung madungog ba? Pas gali ha. Kana madungog nimo dili. Madungog nimo dili. Ayaw ipatubang ng radyo sa imo kay mo backfire. Ayaw ipatubang ng radyo sa. Kasi balik tawag. Balik tawag. Kamo manawag ba? Ayaw ibutang iatubang ang radyo sa inyo dito sa inyong likod kay mo backfire dito sa inyong cellphone. Nya pagbot dire, di na ko kadungog, di na mo kadungog. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Kana dungog di mo? Kadungog na ka. Saya naon sa man ka? Likos-likos? Dili, unsa imong gisulti, likos-likos o mucus? Likos do katong nagtikas mo diha sa kuan. Ako na siya kanang viral infection na siya doy. Naa siguro nag-germ na tip dust or chicken pox diya sa duol sa imo. Makuha na nimo sa pasyente nga naay chicken pox. Kuha nimo? Di kadaghanan na naagi nag chicken pox diya sa duol nimo kun di ba na kay kaistorya nag chicken pox o kun di ba na it's herpes zoster pod. Alikos-likos so mo nang nakuha nimo to. Okay? Sige, may butag. 0947-184-2168. Imo kung pasyente diri sa Samal, tagaan ko nimo sinukot para pabawas. Problema kay di naman makabawas kung di mainom. Sinukot hangtod sa hangtod na lang ning sinukutok. Kinahanglan gyud ka og barium enema o kun ba kinahanglan gyud ka barium enema kay tan-aw lang ko kung naabay problema sa motility sa imong large intestine. So kinahanglan gyud ka X-ray na. Barium enema ang kinahanglan nimo kay para makita lang kung unsa status sa imong large intestine or iyang motility. Hello, good morning landline. Morning. Tapos kanang nag-aapil dito man nga kuan mga tangkal kay dagan doktor na atuan IT nya ang tudulok mo gid ka ako problema wala ka gitudluan unsay resulta sa pag makuha na ang gallbladder? Wala ka tudloy sa imong doktor? Wala ko istorya ni anak kanit ang unang 3 ka bulan dili jud ka kahilis og tambok. Kasabot ka? Ini tambok dili mahilis kay tungod kay ang iyang mga pila ka tuig na. Uy, wa bay nabilin bato dito sa imong agianan sa apto? Nagyelo ba ka day? Nagyelo ka wala? Nagyelo ba imong mata? Mubutot imong tiyan how many minutes after mo kaon? Basta kay mo kaon og dili nasa tutot. Nagit siya? Kanang lefe o mga mga 1 hour after maglain. Ay na problema sa imong tinae na. Kinahanglan kay kuando kanang colonoscopy. Ay di makita sa colonoscopy na nang. Di na makita sa colonoscopy, maski endoscopy di pod. Dili na makita kay hangtod lang sila sa stomach sa endoscopy, ang colonoscopy large intestine na makita na imong problema sa small intestine man, di man na makita diha. Dili gyud, maski pag magpustaan na pata. Alam man. Dili pod. Kay ang CT scan na to nga 64 slices, dili na siya makakita kung asang nagadagan ba ang nagadagan ang dye dito sa ilalom. Di na ginatan-aw na usually ang pagdagan sa ang motility sa imong small intestine. So, ang tan-aw ginagawa na ba nagyo kay problema sa ampula of butter. Asa man ang kubawa. Ayan na lang.
Ay, kabalo na ko unsa rin problema nimo ding. Ang winter dog din. Oh, Okay naman po ang akong winter kay nang normal naman isip. Pero na ako ito pranolol iinom karon kay di mo patulog dog din na update ang anxiety. mo na katoy number 1 imong isipon ang anxiety dili imong goiter. Di po na sa kuto-kuto. Kaya ang anxiety can mimic every disease that you can think of. Ininisonan na ako kaya para madali. Ayun daw ka nang ito may mahimo na ko ani daw. Upper GI series will follow through. Testing sa kag tambal daw. Giitagaan na kag motilium day. Motilium ka nang Motilium tablet. wala. Okay. Mental ba to? Mo lagi na. Tanan sakit. Ulcer taga omeprazole. Okay. Isuot. Itudlo sa imong doktor nga resetahan ka na. Motilium. M as in mountain, O as in usang, T as in tiger, I as in Raimundo, L as in Lorna Tolentino, I as in Ina Romindo na pod, U as in universal, M as in music, Motilium. Pila ka miligram? Wala yung milligram na. 1 tablet, 1 hour before mamahaw, before maniyoto, before mo panihapon. Pila ka days? Usually mo action na siya mga 3-4 ka adlaw. So mo na imong 1 hour before mo kaon. 1 hour before makaon. Wala ka na miligram dok no? Wala. 3 times a day dok? 3 times a day, 1 hour before makaon kay kung di na mao imong pag-inom, di pa na siya ma-effect. Mamili na siya panahon kay kabalo na siya motanaw grilo. Kung ka nang usay mauwi ko kaon dili. Di po, basta 1 hour before ka mukaon mo inom di ka kay kung dili ka mo inom 1 hour before, wala na siya pulos. For 4 days dok. Tanawa, testing lang 4 days. Tapos man anak kung mao gyapon Upper GI series with follow through. nang makita ng sa pinaido ka ng upper GI series. Makita ng small intestine mo. Walay procedure nga makakita na except sa upper GI series with follow through. Kung ando ka ng pila pa na upper GI series dok. Mga 3 mil naman siguro. Pila na ka CT scan day. Scan di ako katong hindi ako kunin mo dok. Unya ganun. Wala pa ko CT scan o kanang sa thorax. Ganun sa thorax man kuto-kuto man kay problema nimo. Sa kato man tong problema na ko sa akong ubo dok. Ganun. Dugo bang na kato dito ni anak ko nimo dok din. Ang tud lagi karon ba kanang wa man gid ko uli sige ko kabuhi dok. Tugay na niya ang Mo na imong gi-complain sa ako ang katikang kabuhi. kabuhi lagi dok. Unya unsa may akong gisulti sa imo nga magpaon sa lagi ka nga CT scan sa kanang whole abdomen. Kung nauna ako ba kadaghan naman ko. Yung CT scan nakadumdum di ako sumusulti nga makadaot ng lagi. Pero CT scan man ka sa thorax man di pa sa abdomen. Unsa man na? Dugo. Lagi. Negative man ang ako ang kuan sa TB. Dili man to sa TB, bronchiectasis man to. So wala na. Wala si tambalok no? Wala kay bronchiectasis god, abrihan na imong baga. So ang basta mundang ang dugo kay kung mo daghan ang dugo, wala na di na kag ginawa. Mo-collapse na imong lungs. Wala lagi. So kana imong problema sa kuto-kuto, testing itong tabal. Motilium. 4 days day kung naugyapon do. Upper GI series with follow through. Aman ako sa inyo. Pwede na makuan sa lain do kung upper GI series. Good. Ang kadaghanan hinuon sa mga X-ray department nun, tapulan kay mo himog upper GI series. Gusto mo CT scan. Wala na nay contrast do. Na contrast kay follow through god. Sa ato pa ang yung kuan upper GI series with contrast. Upper GI series dai nanay contrast kay di. Taon. Ora man kag ikuan. Sige. Okay. Sige dok, salamat kay dok ha. 0930-630-0604 pila bayad cauterized genital warts o pila ka session himong usually ang mga cauterization sa mga hingaling nga lugar dai o dong is about 10,000 to 15,000. Isa ka session di makaya. Na ganun jud kayo. Depende na sa mabilin. After 1 week mubalik cauterize na po. Pag abot og 1 week cauterize na po. Kay
Sundo na nimo siya kay kun dili di mahuman. Magbalik-balik 0921-782-9248. 54-year-old girl diagnosed fatty liver unsay tambal og maoperahan ba ni dili day. Kusik-kusik kag tambal ana. Walay tambal ang mga fatty liver. Buhos ta anay pata. Itaga na akong itlog akong technician. Hello, 0907-556-8709. Dok, unsa ng marginal spurs seen in the spine? Nakita sa chest x-ray, 66 years old, babae. Kuna nang, murag himo og sungay ang imong thoracic vertebra. Naghimo siya sungay. So karon kana siya itugat mo masakit ang likod. Isa na siya sa difference sa diagnosis kung masakit inyong likod. Pero tambal wala. 0909-818-1432. Akong lula, 69-year-old, rainbow iyang pananaw. Hello, good morning, landline. Pwede po, Dok. Morning. Dok, yung pasyente mo ba na merong sakit sa kanyang leeg? Mhm. Yan po ng levothyroxine 150 mg once a day. Mhm. Tapos sumasakit yung ulo niya, ang instruction mo po, 1/2. One half. So, nawala na po yung sakit ng ulo niya. Ang problema ko po, Dok, yung kanyang blood pressure, mataas kasi pagkahapon, mataas pa rin yung maabot ng 150 to 160 over 110, gano'n. Mayroon siyang bisoprolol na? Mayroon siyang propranolol? Binigyan po ninyo siya ng metoprolol once a day morning. Ah. So, sa takot ko, Dok, na baka ma-stroke, binibigyan ko po siya ng ulit yung metoprolol sa hapon. Pwede po ba yun, Dok? Hindi Yes. po ba masama? Yes. Ilan ang pulso niya sa mga 6-7 o'clock in the evening? Siya, Dok? Pulse. Pila? Yung mga 60 plus. Ilang milligrams yung panghapon manang? 100 mg, Dok. 50 lang. Yung binibigay na metoprolol sa Maga? yun din ang binibigay ko sa hapon sa takot ko na pagka-stroke. Hindi. 50 milligrams na lang manang kasi nagababa yung pulse rate. Sa gabi, sa hapon, Dok. 50. milligram na lang. 50 na lang. Thank you tayo, Dok. Sige manang. Thank you. Bye-bye. Kung maminaw mo sakto sa ako mga gala, makita ninyo kung saan pagdala sa ingani, dili kayong once a day, twice a day, once a day, twice a day. Dili, oy. Kinahanglan yun siya nga tugma sa inyong lawas kay unique man mo. Dili man to magpareho sa inyong kumpare. Dili mo pareho eh. Way tao nga pareho man manong. Walay tao nga pareho. Kinahanglan eksakto ang tambal sa imong lawas. Mo bitaw na makadungog mo sa ako nga pagsakit imong ulo katunga. Kung sakit pa gyud 1/4. Kana siya kanang patient doctor relationship status. Tan-aw kung timbangon yung tama ba sa iya o dili. Mao na tama nga pag doktor pagtambal manong mga manang. Isulod na sa inyong mga occasion para dili mo mag side effect. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.